3, 2, 1. Kapay na tayo duwa nga silong pati dito pagtagapuntay tumagdang tadatulang na. Ayan tay, inanagan man tay. Analisa. Oy, manutawan ni Madang Analisa. 52. Ada balak bang 53? 50 pa ya. Ay, ada asawa mo nang. Wait. Manaw. 5. 5 ti asawa. Naut-utog ka ngam siya. Ate Analisa, kasano nga nagkaskas niyo nila kayo mo kung nakigtut ka, dinauksaw. Ginangay. Diritsaw. Antay, kasano nga nung manarimaan tikas jayo kinilakay mo kadama nagngamangga di balayo di mauksot na talaga wino talaga idiritsong mag. Wen, sa bagay narigat ti mabitbiting. Maawan ti silok mo no kaskas jay. Wen, ito dapat karo ko nakababad ka kinilakay mo ibarakos nakakumadin ti siko nakapunto nga kasta niyo kita. Ang tarindanaw. So kanana ukso ta minukso mo. May amad. Di mo nang analisa anya trabaho mo. Nya trabaho. Kilablaba. Makilablaba. Nyapay. Papayo. Makas! Agtuko tayo! Tago tayo. Tadar! Tuga! Pagtugawan kayo, manikan tayo man tugaw na. Pinagpagnan! Ikan niya man tugaw din. Dati mantig ka na. Ay, naingin! Pangasin! Ibaot mo! Pagtugaw kante, tugaw tayo laktan tani. Delikado ka mga kaabay. Ay, natidiritso nga tugtog ay nawan. Ay, kupitong matatanay! Naglawa magkayang na. Ayan, kataan tayo. Awan iti nila kay Mau. Awan. Napanan na. Latayin. Ay. Napan Manila niya, kinuha na yung Manila. Babae. Uy, nagmait ating nga gayong. Kaya't ko daw iti kastoy nga uwe, nuray siya kaya mong di awan ti isa ang mon. Dahil na mayat dato nga ayaban. Katawa pa lang mabsug ka anginan. Ngaminto na agsunar di angin nga natilmon mo. Ayaban mo lang, tasunto mo lamang sagra. Ayan, agayap na karo di partner na. Uwe, iya ba? Kaya mo ti partner ang te. Iyang awan mo, total tawang mo nila kayo mo dito. Iyalaan ka ti partner mo. Ayan na ti nila kayo nagkukutol di tatat. Haan! Ay, ni Coco Martin! Okay! Ay, at dati karkarupa ni Coco Martin! Wen! Nakadwamay! Ayan! Wow! Kulay pa'y laang! Ay, nakakulkulay nan! Wow! Kasing gwapo na pa ni Aga! Wow! Aga! Tataki! Aga tataki! Ay, dapat nga rin tinagan mo matkukwa. Aguray ka! Sara! Apay ta Sara? Sara Busab! Ino saan? Nadine! Apay ta Nadine? Nadingge! Kaya bang tagarol, adik kasing pudaw ni Alden Richards. Tapos isuna ti kontraktor iti suling daos ban, isuna ti assistant manager ti iti suling daos ban. Isuna pa iti branch manager ti suling funeral homes. Mayaman dataw. Ay na. Wow. Dataw, aking bagi isuna iti may nga biskwit. Nya nga biskwit. Fruities. Wow, mayaman. Datoy, man-manom lang makita nga kadkadwamin ta busy isuna ti business na. Ay, nalawa pa iti dagana datoy. Tatawayaan nyo man apo talaga po jilugan gamin. Wen, wayaan nyo dito apo. Dito nga banda, wayaan nyo apo. Tamag na dita, gapo isuna ijayan tilugan me. O, adantan magmagnan. Ayan. Ayan pa may garante. Nante! Palakpakan nyo po. Oh, sige. Agabay kayo Yan ang muta ka. Titwa!
Inapunan! Inapunan! Ay na! Nasakit ti karabukop, animal ka nga bakit? Agmiri natin maasawa mo, naguyong ka kanaw. Datoy nante ang kansyong kami ni Ingen, ti may isa nga Ilocano song. Noy niya, tinigamam kanyang, gamam kininandeng. No, pinapispisan ka pa, pispisan mo. Animal ka, pultak lagarutan, maluluman taulo na. Nandeng, dapat niya mataramidin na kinyam nante, Analisa. Kas jay mataramidin kiningin Ay, dato yun. Ipigpigsan, tanong makabalos Mikas na kuryente dato yun, siya pagdasalan namin. Dato yan. At tader kayo martag, sala tayo. Ay! Kim na nante, thank you again, Maestro. Pasaw! Ay, gamang di imanin nante. Oy, golden hands daw! Oy! Sala! Nabalagdag pa siya, iti silok. Nabalagdag pa siya, iti silok. Nabalagdag pa siya, kuna na, ay nanding dumalan siya. Dumalan ka dito'y, nanding taak tugaw ka. Tugaw! Tugaw! Pati iso may sursurot. Kas na trip to Jerusalem ngay ayam tubing pamayan na. Ay napo! Ang kami mabandog ag trabaho, mabandog kami nga gila ditaw. Ay na. Ang tungukan bakla. Wow, babae ka ka. Inigamak ulo ay mababae na. Tapisan! Inigamak Dato ti kung kuna ako ngay pagbaga mang nagasan. Kabayahin na namin na. Adaan mo yung mangilo dito ti bullo apo. Tapa, pauna ako. Ang tungukan. Inigamak ulo ko ay agayo ka pa ay ayato. Inigamak. Tapisan! Ay mababae. Napo. Kunaran na eh. Hamo ulay ante, tanya makakasjay damdaman, kada nakasagana upada. Kunaran natin Lisa na eh. Nanti na analisa. Nakiktuta mo. Silok ka ba talaga? Ay, ate analisa niya tiba pati ulaw. Ha? Silok lang ka rin sa Tulong pa. Inya tiba pati ulaw. Ito yun na ito. Mugeng. Dato yan. Ay. Padasam, nagpiksa si pana data sila. Ay, katamatan eh. Asa. Katamatan. Pasensya kayo na. Ay, nagrigat ag sapul kwarta na po. At yung ulo kami dati katwa kami kasag tulog. Kung ibabaling pa yung mambo dito, pangasip kwartayo man. Hoy, magtagkay mo ka. Katawa kayo ng katawa, mamaw. Gungguna, mamong manapudot, apa mo igopon nga sigot. Ang ka makaigop, supas damdama. Nasinit Nasiputa ka pa na naigo makasakay, luwa na kasi ka. Puyutam kami. Okay. Inigkamak muging ay mababae na. Inigkamak muging ay muging tunay ay adayo ka pa style. Inigkamak muging Nalalala. Wala natin rin. Maulaw din ka doon. Ay na. Ay na. Sige, agawa na nga tiplaka. Nadumot siguro bayabas kan atis di tayo paango mino maulaw. Ay na. Ay, nagsakit. Inyati baba, itimugeng. Email. Dito pa ni Agong Antanalis. Agong. Dati Inikamak Agong. Agong hakadugtugtong. Agong ay kasuling. Apaya. Maditi ango na dato ima ni Nandeng. Apaya. Agak sardinas. Dugyot ka nanding di ka nagugas. Punasa.
Punasam ka no. Sika ati mang Ay, ito. Ang ito man. Oy, ang sardinasan. Yan. Freeze ka tuna. Ako rin ka punasam na. Oy, ang freeze ka tunan. Yan. CDO, corned beef. Inigamak agong akadugdugbo. Inigamak agong akadugdugbo. Inigamak agong ulan. Suleng sikniti ka ba mga? Hoy, awan na sinukat ang tikwais. Ano siya tawag na? Ang timo na mo ta nagdakkel ta pagina no watagan na maywan si ajan tiruangan karita. Ang tugaw kaingin kaor ka mo tagay ayam tayo ko. Ayusaw. Inigamak agong tulena ay adayo ka palay ayatag. Inigamak agong akadugtog ko. Inya ti babati agong. Ang mabaling jingiwa, bes. Ang mabaling nga, wow. Baka matamis mo isungo ni nanding ka maingiw. Wen. Titay laktan. May isahan na mabaling ang kawalan to imak baka may infeksyon. Inigamak tinig ay mababahina. Inigamak tinig. Antay! Ay nakita mo di kamuro na na, nabuntak mo! Pre, nakamadalagan! Deserve! Makaning eh, di kagbabate. Inyati ba ba? Titengag. Ate Bime. Tibay. Tengag. Tengag. Dato yan. At tabak lang ang mabukol dito yan. Inigamak tengag ay nababalina. Inigamak tengag ay mababalina. Inigamak tengag ko ay Hamoon ay matantay. ay adayo ka pa ay ayate. Inigamak tengag ay mababalina. Nagsakit di bakal lang. Sorry. Nasakit di bakal. Ay, nasakit karabog kong siga. Inyati ba bati tangag. Ay, tatayot. Iti ka parukong. Nyalaga na tatay nante. Analisa. Ante analisa mo unay ama magaan mo dati gugukming ang katawa. Kung adar ka ng analisa. Okay tayo, barukong. Ang analisa no, inyaman tinaramit ko ta barukong mo. Isang kamidam ni barukong na kasjay. Inigamak barukong ay mababahina. Inigamak barukong ay mababahina. Inigamak barukong kunana ay adayo kapay ay hayate. Inigamak barukong ay mababahina. Kinaot-kot barukong ay mababahina. Kinultit ko bunga ay mababahina. Inigamak barukong kulala ay adayo kapay ay atin. Inigamak barukong Nabitog aja barukong na. Kante, hanta nalitag reklamo. Bumitog ka magkano. apay gamit na siya kalain nyo ka no. Antay, inati baba ti barukong. Ito tayo ni pusog. Pusog. Kita di pusog ni nandeng. Dato ni ti pusog na. Mabaling kitaan tayo. Siripon lang ingin, siripon. Wow, nagunal. Uy, ingin, kas naman sikog ni nandeng na. Kapay yan nandeng, sino amada kita? Baka tuminggo lang ang atimak kay. Ay, sika ka no, tama na. Animal ka, alang nga sakti kuminot, lungir, kuminot. Ang parang. At pataba
laga rodon factory di pikpay ano. Nambaram susan. Inigamang pusag. Yan ay mababain na. Inigamang pusag ay mababain na. Inigamang pusag kula na ay adayo ka payayayate. Inigamang pusag ay mababain na. Inya ti babati pusag. Pusong. Dati ti pusong nanten ti sintron. Katamay Analisa! Pusong ay sumaro nun. May sadangan lang awan nanting maambot ti sibok to. Aray, sige data. May sadangan. Kumantsaw siga. Hamo na ang tiaba ka mapatil-tilam di ulo na. Agsarwa. Dato yan nagda. Pusong. Pusong pay lang nga. Uy, nanding, ay nakajuulo na, baka masipa na. Na, tumukaw. Apay ulag. Na. Kubra. Ulwa-ulwa na nga raw. Dato yan. Inigamang pusong Ay agal. Inigamang pusong. Baina. Inigamang pusong kulala ay adayo ka payayayate. Inigamang pusong ay agalo-alo. Datan. Ato yan. Inya, tiba ba iti pusong? Ay. Babati pusong. Inya babati pusong. Lagi tengah. Rabong ko naman lang na. Nangyari mo dataingin ti rabong inya nga klase nga rabong. Chinese bembo. Apa tayo Chinese bembo? Natayag ka na lumag. Antay dati yung kinadakol ti bagina ay na malupyat ka. Alay, sige dato. Matukay ta subi-subi mami. Dato yan. Ito'y tayong tinga, rabong. Okay lang ata awan magungot di dyan. Awan mo making pagi dito. Adyan makimbagitan na tayo. Alayaan na ka. Wait, antay amaw. Ikurkur mi pa iti manok datoy. Agkusilap pa iti manok. Agriri niya. Kasi nalogi pa yung manok. Game. Kunala na kurr. Kunala ka. Yak. Ato yan. Antay. Siyempre na igamamato. Igaman na. Ba't nakastoy. Siyempre umapala. Inigama. Aguray. Excited ka mo. Urain pa yung aso nanay. Animal ka ng daing. Padamaw ka lang pag interesam. Okay. So dalat tanan tay. Inigamak nga. Aguray awan pa ipo na. Pakasigabasin natin. Animal ka mambakla ka mo. Inigamak nga. Itaanon mo ay. Itaanon mo Ako rin sila. naman angot. Sa bala ako na. Inyaango na. At ang angot kami. Linwas na. Oh, imbag man talaga kapiminan siya ngayon sa balay. Inya. Alak formalin tayo siya. Okay. Nangina pa ito tatapul marintin niya masuling. Abaya. Siya kita'y daya sa bayabas. Abaya, dagadil na. Di kurat na. Nung kasi ti apo, aging imbagan, agmagmagan. Wow, di bangir nga eh. Ha? Di bangir. Manarimahan pa lang rum-rum tap. Hindi ka mo dati nukurat, nukuha, nakatil na. Nalangsi. Okay. Inigamang ko na. Ay, di na. Apay, matakil-kiligang ka ba? Inigamang ko na. Ay, Ito di mo nakatawa. Abay, agoy ka man apaw. Masara ka mo.
Itay. Dato'y armas na. Oh. Dato'y ang amamantay ti kinadakal. Nakasarak kan iti buto ti banyas nga kwa. Balang nga banyas. Inig damak tenga kuna. Ay adayu ka paray ayatag. Inig damak tenga. Tenga. Makan! TikTok! Ayan, palakpakan tayo manapon ni Madam Ayan, thank you Annalisa. so much, Nandeng. Ayan. Ayan, once again, thank you so much Manang Annalisa. Tamay isa ka nga ng paragsak kada kami amin tatta dahil data nga silok mao. Ayan, once again, ayan, da kami ulit apo ti Suleng Daos Bad. Aghay ka mampire Manang Yung Annalisa. YouTube video tayo. Ayan. Papalabas ti Manong Aldaw at aji kan tumot YouTuber. Kenduwa kayon ton kini audience me kini Apo Barangay Captain Hira palabas iden. Agin no na kayo no sinno ti umuna nga trending kinyaya. Slash lang muna datoy. We. Ag silok. Silok. Ay na. Hoy ada silok mo dyan eh. At amot silok dyan me. Gamin nga kasta naginat di apo nga kasta tinulad na naginat mo. Ang mom di pa naginat na kasta nga naigaman na di live nga kuryente. Natay. Nakuyag-yag Uy, anta nga kasi titampay Wow. Maganda Tapos na apan pa'y gumatang niya. Sa nga gaso di kwartana, limabas iti paglulutuan na kayo. Ay nakawan na po yun na di ko. Lulutuan na li, puyo nga puyo. Ang na mapapaapuyan, na napupuutan. Insong road na tayo sa nga gaso. Nakadanon di garita ka ni biruto na di gatang na ice. Pero naglaing. Di pa nagkasta na at nasiputan na nga nagipurwak na kasta. Kung ana mo na eksakto na tiliw na di pili. Limabas di sa amo na. Tapos apan nagitin nagtisurat di ili iti uso pay kanot istor iti surat-surat ide. Lumabas di Christian lin nga kasta di ili di bilyasis niya. Nakita na datakwada di pulis nagtrap-trapek. Kunana data pulis. Ay na di kung kunana data pulis. Naana pa majaabay ti pulis. Aggagaya na niya. Alay, tulog tagaroon na naman ang Annalisa. Talaga kasi amin nga mautudins may tultulog may. Wow. Di ba man ang Annalisa? Tanoy jay to ayan ti pagkaikarya may katto ta silok mo. Kaya mo ti may tuludon win now. Burunda ka. Barangay Tanaw. Ayan dagiti nagkakaut nga tanod iti Barangay Karusukan Norte makayon tay tulot tayo nanti Annalisa tane nasubraan ng apo ti Balsamuna bakantukot agaruyo. Antayon. Ay tulot ta ka nante. Barangay Tanaw. Amin nga pito ka po. Ay. Tanaw. Alisan nyo beng tadakas nga may sagay. Alisan nyo! Alay tulot taman lang yun. Baka maburais dati lungon. Agaw. Saan ka man? Hey, ako rin kasuleng. Apaya. Awanti tumaltalyo ko nagsubsubli at tadakas. Tay pamilya ni Annalisa, gaggadan yung tay manok, tamakakuli pagpagpay. Ay na. Ay manang ka! Ay silog nga di ka nga maikat. Ay sumatas! Tinanggil na itiangas mo na. Manang ka! Ayan, thank you so much, Auntie Annalisa. Uy, nag-enjoy natin natin, Annalisa. Ayan, salamat, Auntie to. May saka nga ng paragsak iti kabaryo ang sikat inang kisay tila dingit iti pamilya nga nasitnan. Alright, agay ba apo kami tagsubli kami mananapo ni ingin damdama kakakadwa tayo ba apo aging gana 12:20. Ayan, ang pegaw awit apo ta ginabuya yun at talo kasano tiragsakyo kunti katawayo na mas nan anay pay apo ti ipaiming gana madamdama. Dingana madanon iti oras me tati ipayim kada kayo tatangarabi ikas la halo-halo. Umununot umimimas. Lumabrabi pumimpintas. Palakpakan tayo ng tigasule. Salamat kiningan. Salamat. Naimpag ngarabi. All right, salamat manan ang